daw mo ano yung lugar bay? Ako may dream kung namatay ba itong guard ba? Bitaw bay? Ana sila na doon sa spirito dito sa una nya namatay ba? Hadlok lagi bay. Ah, hadlok ng kadiri nga awa. Ganito may kadlukan diri katong guard nga namatay diri katong sa nibang espiritu. Espiritu ni meaning. Sus, ay si kuan-kuan. Ay, yawa. Uy! Ano, pinuglo. Ay! Ay! Uy, aman tani tanan bay. Anong mampigwa, okay. Wala nang buol rin. Oh sige sige basig sapian di ba? Di bay? Ano yung kini. Takbo ka daw bay basig. Ayo, mampigwa. Ikaw. Ayo. Hoy! Unya, sabay tuyo na to. Ano sana? Sila espiritu, nining guru. Sige, sunod. Sunod daw bay, sunod daw bay. Salamat kay Mang Kigwa. Dro, butan Ya, ka. likod. Ay, ligda. Payday bay. Payday na. Sige sige. Magamit. Tara. Ayo di puta. Hawiri. Kay atong puspuson. Ayaw, luuyag pa na niya ako, amigo. Wala gilain pamaagi. Wala na ilaing pamaagi kundi mao na lang ni. Ato sa niritualan. Bay, matiyag ritual bay, epektibo di bay. Butang yung epektibo mo. Liki mo ni ginagamit mo muwak. Kini. Kugmo kini sa bayot ng kapre. What the fuck? Ikan sa mga tay bunguton island. Yamate. Ulian na ko. Naulian na gud siya, huy. Ulian na ka? Yes! Yeah, okay kayo, amigo. Ulat sa. Hawiri. Yang now. Bati gihapon.